Ganiha ra jud ko nisig pangita aning tawhana. Way laing trabaho, nagsingaring katulog. Ganina ra ning nangita nako ani ug asa ning pasok. Sus, ag hinampak di ara di ay nagsingaring katulog. Sus, Ginoo ko ninyong mga hinampaka mo. Ay ba, di na ta mo makamata, padayon na ng inyong pagkatulog din ha. Huwag mong subukan. Daghan na kay kong Masisira nabuhat ang ang trabaho aning balaya. Pero kamo nagsingari ra kog pangatulog, mga hinampak mong dagko, mga wa mo'y mga puangon. Di mo tabang sa mga trabahoon, magsingari ra mo katulog. Unya inigbangon ninyo, manungkab mo sa kaldero, masuko pa mo way sulod. Sus, Ginoo ko ninyo, ay, mga hinampaka mong dagko. Mga wa jud mo'y mga kaluoy, mga baga kay mo mga naong bangon nga mo bukaon, magkaon, tulog na po, di gani mo kapanglaba na inyong brief na prating nga hugawa.